Aminado ang Philippine Red Cross sa taas nga demand sa dugo sa General Santos City, ilabi na sa mga pasyenteng nagkinahanglan og blood transfusion sa mga ospital. Busa Philippine Red Cross giawhag ang publiko nga magdonar og dugo sa ipahigayong Kapuso Bloodletting Day karong Biyernes. Ang detalye sa report ni Efren Mama. Bitbit ang medical certificate sa iyang asawa nga baguhay lang nanganak. Sayo miduaw sa buwatan sa Philippine Red Cross sa General Santos City si Wilson Algarme nga taga-Glan, Sarangani. Kini aron paabuton ang kontak niini nga modonar og dugo alang sa iyang asawa. Naakod rin karon sir kay may tabang para sa akong asawa sir kay nag-bleeding magud siya tapos need niya nga maabunuhan og duha ka bag na dugo karon. So wala nahutdan man daw sila og dugo, gipaabot man ako kung donor sir. Matud sa Philippine Red Cross, ikaduha ang mga pasyenteng nanganak sa mga sagad na nginahanglan og blood transfusion. Based sa data natin, ang pinakamataas ngayon ng mga cases na need ng blood transfusion, ito yung mga dialysis patient. So sa bawat patient, sa bawat request nila is nasa 3 to 4 bags. So then sa mga anak, and of course doon sa mga vehicular accident na nangyayari, and doon sa mga dengue patient. Busa aminado ang PRC nga taas ang demand sa dugo sa syudad. Pataas yung demand, so madaming requests ng mga dugo para sa mga pasyente. Imaginein mo sa isang pasyente, ang mga request nila is nasa 4 to 5 blood units. Dugang sa PRC nga kung kanunay ang bloodletting activity, mamahimong makabot ang 1,500 blood units nga target matag bulan. Busa giawhag niini ang publiko nga modonar sab og dugo sa ipahigayong Kapuso Bloodletting Day karong February 6 sa Veranza Mall sa General Santos City. Doon na sa ipahigayon niini sa Ayala Mall, Avrisa sa Davao City ug sa Event Center sa Limket Kay Mall sa Cagayan de Oro City ug ubang GMA Regional Station sa Luzon ug Visayas. Kailangan generally fit ho tayo, nakatulog ho tayo ng 5 hanggang 8 oras, hindi ho tayo nakainom ng alak sa araw na yun na mag-donate ng dugo. Bago magpumunta dun sa donation site, kailangan nakakain tayo ng light meal, wag lang ho yung mga fatty foods or yung mga mamantikang pagkain. Ang pagdonar og dugo dunay benepisyo sa panglawas sa mga blood donor. Bilang isang hero or isang blood donor, syempre you make a difference sa community natin dahil nakasave ka ng 3 to 4 lives. Then pangalawa, based on those studies, ito daw yung nagre-reduce siya ng hypertension, nagre-reduce din siya ng cancers, then nagre-replenish yung blood natin. On every donation, mag-reproduce siya na panibagong cells sa katawan natin. Kauman si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mama. 1 Mindanao.